okay ra. Ha? Okay ra kanya kung atay bay. Ano bay? Katawa ko ka. Naman ko nagustuhan ako da single mom ba. Pagi daw ka na kay pamor kay. Wala yung kay kaaway ana. Sabi ko da. Ito man ibang naman ko niya. O sa tanaw ni mo. Okay ay. Kay kay boy. Hindi ko katawan na ni. Ha? Hindi ko katawan. Ilagi. Kamo. Ganda lang ay tayo. Kamo manjud mo kanang kung unsay tiradang gid sabayin ninyo kay para murag indot tanon ba. Mo ang ato mang patita ng bayhana. Magpatabang. Kumbaga dito ka magatubang, atubang dito gamay. Atubang dito gamay. Ha. Naga. Hindi man ta kabuok nakasto nga. Dire tuwa nga. Baga duha dito, duha dire. Ha, tingaw bara di center ko. Pero dapat nanam ka kay kaugaling yung fitness. Mukan nako ko anbay dapat ikaw ang mo kuan sa paabay kumbaga imo kung mo ang spokesperson kanako ba. Ikaw akong spokesperson. Mukanta ko nya mubalak ka nga about sa kuha. Murag palakas ang dating. Pwede man nga umani mo kanta diha na kumistorya kay para kanta ka magsikog gayo di niya magabdan. Oh, pwede ra pod. Oh. Nya ang kanta nimo sa kantahon nimo kana yung makapakilig kay single mom man ha. Kabalo ka single mom ron. Nindot ba kayo na sila matiman? Kaya gawas nga experienceado. Kaod na daan muluto, mabili nagbalay. Gawas sana, napa yung isa kabahandi nga bulahan na kay ka. Ito ba no? Kamalo ka kung sa? Kung sa mga tuway? Nanay bata daan. Hindi na kabaglisod mo. Oo, na yung nakanindot sa single mom. Kanang mga dalaga ron, wala. Single mom. Single mom. Nasa single mom ang true love. Wala po. Wala po. Dili tamo yung mga nasa single mom ang true love. Nasilingan. Nasilingan ang true love. Sige, ang kanta nimo. Una-una sa kubay. Ay, ayaw dito na-una. Dili na na-una. Buwan na lang. Ako sa'yo. Okay. Buwan? Sige, buwan. Tara lang. Okay na to. Sige, tara. Yang kauban dia, yan namang bata. May tao dito. Ha? Dili ka tunga. Dili tunga. Kasi gawa ko dua man. Dua? Sige. Jo, okay na dia? Buwan ba? Ha? Nakita o dia? Ay, sinilas oh. Laban lang kita ni Nakno. Kita ramay gidro ha. Kay Papa, sige lang gud kay. Mabot lang ang panahon nga. Makakita ra gid kanang para gid sa tuwa niya para sa imo nga mahimo ni Papa. Kaya ra lagi nato ni Nak. Ako sa'yo, ikaw ay aking. Yes. Handa mo sa paningin. Ako ngayon'y nag-iisa. Hi baby, sana ay tabihan na. Reggae version. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan. Balik. Ako sa'yo, ikaw ay aking. Handa mo sa paningin. Sa to Nak. Nalagi nagkanta-kanta na. Pindot ko din. Gawas daw tanak. Tanaw na to. Ay, ko ngayon'y naging isa. Yes. Sana ay tabihan na. Reggae version. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa dilaw na buwan. Yeah. Pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa dilaw na buwan. May buntagas. Mga kauban din ako. Akong gitarist, Jumari Imbaan. Ako ang amigo, Dodong. Napa, spokesperson. And second is Jamie. And Ron Kadongo. Kana. Salamat tayo sa pagkanta nun. Yun na pang. Kung sila ato. Nadungo kung gusto kong barangay nga. Dugin na daw pagbibiyak ba na. Kanang single mom man ka no? Ano mo din?
asawa no, pero ilang anak makita na po para po sa kuha. Kasi dili siya para niya nagkuha sa lalaki. Ito ka, pasindilig ito para sa imo ha. Ito baka ganun na ako diri. Kay muhalat kog kanta kog pipila ka mga sonata. May problema, nalipay gani ko. Time pa, unsay pangalan mo? By the way, iting piolo day. Iting piolo day. Wala ba ka ano? Nagpakuyog ko sa kong mga kauban doon. Nagpakuyog ko kay ano para naagi witness. Kay gusto ko mga mahal sa inyong anak na inyong gugugos mo. Pwede ko magugos sa yung bata? Gugos ako, be? Luoy ang bata, no? Sidaw. Ay, kaluoy sa bata. Luoy kayong bata. Bibiyahan sa bata. Papa. Usa ko sa nagtabang kay Gibhard, Ma'am Ashley? Ashley? Oh. Oo, sige. Ma'am Ashley. Din magod nakauna-una siya nga kursunada gyud daw siya sa imuha kay sa nabantayan niya tinuon man gyud pod saksi man pupo ka. Ila naman ka sa kuha. Ya, ban. Ay, buwan ang bata. Sige. Ulit sa istorya patara. Si Gibhard, nananghid siya sa kuha. Siya nga, pwede ba daw nga magpatabang siya? Mataling bataagot, kami nyoon na kaiba. 39 na ko edad aning nga, wapa na, kuhan. Manang siya nga, unsa ka, prino, kung mga mahan ko atong bata anang silingan na to, diha? Yung kuha ba na problema, basta magpininood lang ka, mo ginoo na ko ano niya. Kung tanong di ka dad, kaya naman yung tanong din sa tubangan niya, Ashley, tinood ng ino nga. Tinood yun na. Tininood yun na. Tinood yun. Kay si Ashley Bayagi ka nasakitan, nagmahay. Wat ba kaning bigo, murag dawadan og pag-asa, murag mahadlok na mosulod og usab sa gugma. Kana imo ha, Tinood yun ako ha. Tinood yun. Lagi. pero kasaksi man po ning Gibhard nga buutan gyud yung tao. Ma'am Ashley, alam ko yung mga tulo ka pangutan. Saman pud na. Una, kabalo ko na yung kay Agi. Kanang may 13 baka sa mo ang igagaw nga naituyo diha sa mo. Karon, gusto na pagpita ko nga na papa akong bata. Ay, murag arang-arang. Ikaduha, di na ka magdakag istorya kung si Gibhard, ang tuyo kini Gibhard, mga asawa nimo. Unsa man? Sugot ba ka? Man ko, pero murag dili sa siguro karon no. Kay baguhan pa mo nakita niya, baguhan pa ta kana. Karon pa pud ko nakakita nimo pero murag dili sa gid siguro karon gid ko mo desisyon. Kasabot ko sa imong side, ikatulong pangutana. Kanay mong gigon nga pwede man pero di pa karon, so dako kay pag-asa. Pwede ba nga sa sunod semana samtang gaw na una ka, mubalik mi diri mamalay na si Gibhard og magdala na mig mga pagkaon. Sige, sugot kay ko anak para napoy nanay ang mga anak kong anak. Gusto ko sa kuan. Pre, dire lang ko, muli ko. Di semana balik. After semana balik. Ugos sa das ba porta mo. Sa mama, di lang ko bukugos sa mama. Balik lang, me. Ha? Sa me.